Mga katunay, good morning. So naata diri katunay sa Biwo katunay ha. Sa ilabiyang kusog kay kahangin katunay, nag-check tayo ko katunay kung naabay na nagat ba. So ato susiyon katunay kung naabay na nagat, ilabihan da man kusog kay nga bagat katunay ba. Naagi na nagat katunay, ing ani nga bawd katunay oh. Arang kusog kay ning hangin sa laod katunay. As in, mato pata sa lain dapit katunay ha. Tanawa ra do. Anawa katunay oh. Kusog kayong hangin na ni katunay. Grabe. So, grabe kusog hangin na tunay. So diya ta diri katunay yo tanaw nato kung naabay mananagat nga nanagat. So naa di ay nanagat katunay pero mga sunshine na sila katunay, mga higad-higad ra managat pa. Binuon managat na sila katunay kay higad-higad ra man nila ngadtuan, murag taghawak ra ang dagat katunay ba. Pero akong gipasabot nga mananagat katunay kanang pangmalimno ba. So ako gi-check diri katunay daghan kay sang wala nanagat tungod lagi sa hilabiyang kusog kay sa hangin. Pero ang uban katunay katong maisog ni abanti gyud. So balik ta sa mananagat na sunshine katunay ato ko nang adtuon ko ribi. Sa dili pa ta muna og katunay ako sang ipakita ganyang naglugitom nga pangalod katunay. So kana iti maila na sa dili maayong panahon. Alright, sa dili pa ta manaog na nagpista diri ng mga tao katunay, nagpalit din sila mga kuha ni siya sa mga ato mananagat nga sunshine. Grabe ya, bilib pud ko aning mga mananagat na mga sunshine katunay tungod kay bisag hangin mupursige gid sila pagpanagat katunay. Ug kay baw mo katunay basta ingani hangin murag mo times to ang presyo ani. Alang ni atong mga taga-bantayanon nga wala kay balo ani nga naay nagbaligya sa sayong buntag. Hala, pangari mo, pamalit mo diya kang nanay. Untuk lang din siya dai. Okay na, umana ta pagpakita-kita silang kuha katunay. So manaog na ta dito katunay sa mga mananagat nga mga taga sunshine. So ari ato natuan katunay ha. Nanatanaw na sa ilang kuha katunay, mga sunshine ni tanan katunay. Nagsacrifice ko diri pag basa-basa katunay at least naman para masuri-suri muna ako diri katunay sa atong gagmayng mananagat pa. Sunshine na lang. Sunshine. Ari mga katunay mga sunshine. Kuha ni sunshine katunay. Parak. Update ko sa mga mananagat. Gagmay. Kailan sa kilo? 5. Ang tunay mo ni mga kuno. Panagat katunay. Mga katunay magpasalamat pud ta nila kay tungod nila nakasuwat ang mga baligitan o gagmay mga isda katunay. Mga mananagat nga sunshine, salamat kaninyo. Tungod ninyo nakasuwa mi ani. Ano na tong kuha katunay ha? Ha? Nag-video ako. Nag-vlog ba? I-vlog na mga gagmay mananagat. Para lang ko katunay ha. At least maka-enjoy mo pagtanaw-tanaw katunay ha. Sa magawon, saan makamungukan mo? Larga? Plus A? Plus 12? Sa'yo pa ngayon? Pero yan sa lutungan lata? Pero pila nyo halin mo sa akin na? Pinakatako? Okay na na. Ano ito na sa bantayan niya, mga mananagat na ito sa China. Kapitan sa ilang mga kuha. Sabay na ito. Ganun yan. Basta yung aning mga bawat katunay yun. Basta may panginahanglan. Maris go. So alang sa mga gagmay ug dagkong mananagat pag ampingin taon mo sa inganing mga balod. Ilabi na sa mga mananagat na mahilig mo adtong lagyo. Sa tanang mananagat sa bantayan pag amping in town mo. Hope na tay wisdom sa dili pag-adto o sa pag-adto. So kanang ilang kuha katunay ilan na nang ipatimbang dito sa ilang mga suki. So mga bata ug mga inahan hanga kay ta, bilig kay ta ug surti kay ta basta maingani ta nga mga papa.